Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo og ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon hinulsulanta nga atong mga sala aron maandam kita pagsalmot nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Dios, gawas nga nagpatinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan, karon imo pagayod gilipay ang imong lungsod og dugang kabuhong sa grasya. Sud-o nga maluluyon ang imong mga kipili nga katawhan aron pinaagi sa imong mahigog maong panabang, imong panalipdan ang hapit na mataw nga sa bunyag og padayonon mo pagpanalangin sila nga gibunyagan na. Kinamong gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasod nga nagbihag kanila ug pigumon ko silang tanan ug dad-on ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasod sa yuta nga anaa sa kabukiran sa Israel. Ug usa na lamang kahari ang magmando kanila, kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mga Diyos ug sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala, ug hiluan ko sila, ug sila mahimong akong katawhan, ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumanon nila ang akong mga sugo, ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang Hakob nga akong sulugoon. Ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pagigdait uban kanila
kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila o padagahanon, ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila, ug akong mailang Dios, ug sila maakong katawhan. Unya, hisayran sa mga nasud nga ako ang Ginoo, nagbalaang sa Israel. Kung ang akong templo anha na sa tilawala nila hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo, o mga nasud, isang yaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang hakog, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit mutunga sila sa katumyan sa Siyon, magnayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang karnero ug ang mga baka. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw, ang mga batan-on nga mga lalaki ug usab ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya, lipayon ko ug hupayon ko sila, human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Imayaw pagdaig alang kanimo, Ginoong Hesus Kristo. Amen. O Ginoo, ang imong mga pulong
Lumukot ikaw sa mensahe, sa sakinabuhing layo. Himayang magdaig alang kanimo, Ginoong Hesus Kristo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus og mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Parisiyo og misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Parisiyo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og usa ka tigom sa labawng hukmanan og miingon, unsa may atong buhaton ni ining tawhana, naghimo man siya daghang milagro. Kon pasagdan ta siya, ang tanan mutuo kaniya og manganhi ang mga Romanhon og kun ubon nila ang templo o ang tibuok nasod. Usa kanila nga gingalag Caifás nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton, kundi ingon nga pangulong pari niadtong tuiga, nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo, og dili lamang alang kanila, kundi aron pagtigom og pagiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad ni adtong adlaw ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod ni ini si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Hudiya, kundi miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem aron gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Jesus og samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong baka siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo nagsugo nga kun may masayod bahain si Jesus, kinahanglan itaho nila kini aron madakop nila siya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Nagsingabot na ang adlaw, ang takna nga si Jesus ihalad niya ang iyang kaugalingon. Sa atong ebanghelyo karon, sumpay sa ebanghelyo sa pagbanhaw kang Lazaro. Dito sa pagbuhi sa Ginoo pag-usab kang Lazaro, iyang gipadayag ang power of God to give life. Ang power sa demonyo to give death, but God's power is to give life. Daghan ang mga Hudiyo nga nakakita niini, nakasaksi sa pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro. Sila mituo, apan ang uban miadto sa mga Parisiyo, adto sa mga kadagkuan sa mga pari, og sila misugilon sa gibuhat ni Jesus. Natreten ang mga Parisiyo. Busa nagtawag sila og usa ka meeting. Nagmeeting ang labang hukmanan og sila naghuna-huna unsay ilang buhaton kang Jesus. Mingon si Caifás nga mas maayo
nga usa ra ka tawo ang mamatay tungod og alang sa katawhan. Kay ang ilang pangakanang kalisang o kahadlok mao man nga kung si Jesus magpadayon unya daghan ang mutuo kaniya, ang Romanhon, ang imperyo sa Roma mopadala og mga sundao aron paggunob sa templo o paggunob sa tibuok nasod. Kay alam kanila murag si Jesus was forming a group to make a kudita. So mo na ilang panglantaw nga usa ka politikanhon nga panglantaw nila. Subusa mingon si Caiphas nga mayroong usa ra ka tawo ang mamatay kasi kitang tanan magunob ang atong nasod. So sugod niya tong tagnaa nagplano sila nga si Jesus patyon. Unya si Jesus nagtago didto sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan o mugawas sila sa pagbalik panahon sa kanang Passover Festival. So mga igsuon, namalandong kita nga ang kamatayon ni Jesus as prophesied by Caiphas is for all, once and for all. Mingon pa si San Pablo nga si Jesus mihalad siyang kaugalingon once and for all alang kanatong tanan aron mapasaylo ang atong mga sala. So mao kini nga nagkaduol naman next week is sa Semana Santa na gyud na karon mamalandong kita nga kuyugan nato si Jesus niining panahon sa mga kasub-anan, panahon sa iyang pagtago, mo nang ang mga santos gipangtabunan na siya sugod niya adtong Domingo, naka-cover na ang mga saints kay that represents the Jesus. Dili na nila makita diha si Jesus tungod kay si Jesus careful sa iyang kinabuhi kay nagkaduol na ang takna nga siya maghalad sa iyang kaugalingon. Nya pagkahuman karon nga sunod semana kinahanglan nga mamalanong puta nga atong kuyugan si Jesus nining katapusang mga adlaw sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na nga ang Semana Santa usa ka kasaulugan sa simbahan. Unya magtigom ang tanan, dili sa mag-adto sa mga beach resort, dili sa mag-adto sa mga buwangan ug unsa pa, kay atong igahin kining maong mga adlaw alang sa Ginoo, atong kuyugan siya. Nya pagka Easter na diha na mo magkiat, diha na mo magkuan, magligo-ligo, diha na mo mag-celebrate sa kadaugan. Kay ang Easter is the proper time to celebrate, to go to the beaches, to go to other amusement area. Kay ang reason na to nga mag-celebrate, nidaog na si Jesus. Okay, nakadaog na si Jesus, ang lamang nga atong i-celebrate ang iyang kadaugan. Panahon sa Semana Santa, kuyugan ta si Jesus, kaya di ba kaniadto ang iyang mga tinun-an nanagan, except Mama Mary and John, the beloved disciple. Unya nanagan sila, gipiyaan nila si Jesus. Apan kita kuyugan ta si Jesus. Mao na nga sa Semana Santa na atay mga vigil sa Santissimo Sacramento atong panahon nga si Jesus nag-ampo dito sa Garden of Olives, Gethsemane. Mao na siya atong kuyugan siya. Dili kay biyaan nato siya, kay kung biyaan nato siya pareha sa tas mga tinun-an ni Jesus kaniadto. Unya karon ato siyang kuyugan sa iyang pagbaktas pasan ang krus. Dili para sa iyang mga tinun-an kaniadto nga sila mi dagan, nga sila nanago. Karon ang mga Kristiyano nga nagtuo sa Ginoo kinahanglan mugawas o makikuyog kang Jesus. Manindog kitang tanan ug atong ipadangat ang atong mga pangaliya. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga maangkon nato ang kaisog ni Kristo sa pagharong sa kinabuhi ug sa mga kalisdanan.
Moingon kita, Amahan, dungga kami. Nga ang mga dili matuuhon, makaila kang Jesus nga nagpakamatay usab alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nahibulag nga Kristiyanos, magpakitag mas dakong pagpangako o panaad alang sa ekumenismo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdala kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nasud diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nukleyar, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat. Magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga silang anaa sa pangagamahanan, mangako nga mga laga diha sa kamatuuran ug hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga Katoliko sa linaing paagi, mubati nga nahisakop sila sa usag-usa, pinaagi sa ilang usara nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takus o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga inahan nga Pabig ang imong katawhan o mas masuod sa usag-usa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahom og tunhay nga Dios, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon, pinaagi sa sakramento sa bunyag, diha sa pag-ila sa imong ngalan. Dawata ang mga gasa og maayong tinguha sa imong mga alagad, aron pagput-an mo unta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo og mapasaylo ang ilang mga sala. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit.
kay pinaagi sa makaluwas sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Nahatagan o kinabuhi ang tibuok kalibutan o nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa Dios sa krus, nagapalutaw sa hukom batok sa kalibutan o sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos ng Ginoo, Diyos sa kagawahan, puno ang langit o yuta sa iyong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis ng pasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtusgada, pinagi sa imong pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton laptas sa katuigan.
uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa atong langitong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo manang bihariya hanggang Ginoong Hesukristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuto natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga pong iughari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunan. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus,
Nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, sa dakong pagpaubos nangamuyo kami sa imong kahalangdon, nga imo unta kaming paambiton sa imong kinaiya nga Dios nun, sama nga imo kami nga gipakaon sa imong santos nga lawas ug dugo. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita alang sa mga nangamatay sa gubat, sa mga kalag nila, sa mga kabataan, sa mga sibilyan na nabiktima sa gubat didto sa Middle East. Lakip nato sa pag-ampo sab karon ang ato igsuon nga sa kalag ni Antonio. Amahan namo anaka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dilim kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanilang tanan o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong, modan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausag kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang santos nga misa. Lakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.